Now, dirita sa resulta mga kaigsunan sa ilang pagkamatinudanon. Ato namang partially nga na-discuss nga mas lami ang ilahang pamanit, mas pula-pula sila, mas gwapo sila, mas himsog o glowing ang ilang panagway. Pero dili lang ni kay dito lang sa pagkaon, 10 days after mga kaigsunan nga murag gitawag og crucial period, gipalabang sila sa Ginoo. And good enough, mao na to ang ilahang normal na nga diet, regular diet for the rest of their training years, mga kaigsunan. Pero abi ninyo, when they were enrolled in the University of Babylon, mga kaigsunan, kauban sa ilahang mga counterparts. Usahay mo, sidebar tagamay mga kaigsunan. Medyo, ang uban sa tuang mauting kayon kay gunahuna, makaingon nga, Pastor, upat ra ba di ay sila ka mga batanon nga gikan sa Jerusalem? Nga gikan dito nganong nga bihag nganong upat ra man sila nga nibarog, kumusta man di itong kadaghanan sa ila. We don't know about them mga kaigsunan. And this is the story about these 4 characters. Na ipanahon usahay gani nga di maapil si Daniel, ang tulo lang kahigala, na i-chapter din ha unya. Naapoy panahon nga si Daniel rapod ang miabot dito sa lahutay nga tustumoy mga kaigsunan. The question is, how about the rest? They probably mingled with the new culture mga kaigsunan. And as a result, makita nimo nga nalimtan gyud ang ilahang mga ngalan and they were being dumped into oblivion in the records, especially in the book of Daniel. So may resulta gyud mga kaigsunan, makaingon ta nga pagkaluoy baya po tingali sa nahitabo ni atong uban nga may kompromiso. But here comes, this book is a study of those who would stand for their faith mga kaigsunan. Ug natala gyud sa walay kahangturan sa walay kinutuban mga kaigsunan sa ilang ngalan niadtong mga nibarog sa ilang pag-alagad. Kanay isa ka statement nga gusto nako basahon dinhi with regards to that asa man tong uban. Ingon pa niya dinhi, all young men were without any physical or mental defects. However, only 4 showed no spiritual defects. That's right. Mao nay hinungdan alang nako mga kaigsunan ngano nga upat ra gyud ang ni stand out. It is because they showed no spiritual defect. Tingali sama tong ingon ni Pastor Hels nga na-assimilate na sila dito ni murag unsa gibuhat dito sa Babylonia, ila na poy ang sayaw dito sa Babylonia, mao na po ilahang sayaw, mao na po ilang kinabuhi, mo na nga wa gyud sila ni stand out mga kaigsunan dito sa Babylonia. And then in addition to that, and in all matters of wisdom and understanding about which the king examined them, he found them 10 times better. Napulo kapilo. Mas mayo. Ikumparar sa iyang mga nabantog nga mga jikiro, mga astrologers, maghimalad nga didto sa iyang kingharian. So, imong tan-awon diri mga kaigsunan no, sa ilahag yung contest no in the real life arena mga kaigsunan. Sa gihapon mabalik na to ning gisaad sa Ginoo bitaw sa Deuteronomy. Ngayang giingon, if you will only take heed to my commandments, you will always be the head and not the tail. Amen. You will always be at the top and never at the bottom, mga kaigsunan. So timanan lang ginato ni nahitabo ni sa kinabuhi ni Daniel ug siyang mga higala mga kaigsunan, mibarog silang pagpangalagad. Pero abi ninyo, speaking of their pressures in real life, ato man ni nahisgutan kaganina nga ang sama ni sa itong mga batanon karon nga nang dayo ngadto sa dagko nga mga syudad nang eskwela sa mga batid nga mga universities aron mabansay sila didto. Mauni ang kaagi ni Daniel mga kaigsunan sa mga higala. Gikan didto probably sa ilahang gamay nga rural town in Judah of Bethlehem mga kaigsunan, niabot sila nining dako kayong sibilisasyon to be trained in the most modern of their standards mga kaigsunan in terms of education and life work. Bisag unsa naman lang ni nga training, actually gihimo ni silang estudyante aron mahimong mga ambassadors, mahimong mga prinsipe, mahimong cabinet members in the land of Babylon, mahimong mga gobernador. Pero abi niyo mga kaigsunan, speaking of reality, pwede baya ni ining upat ka mga batanon nga talikdan na lang yun nila sa dayon ang ilahang kinabuhi kaniadto? This is life. This is opportunity mga kaigsunan. Tanawa ra gud ninyo, himuon kang gobernador, man ka mangita ng taga-barangay ka,
Unya pag-abot nimo dito sa siyudad kay ni eskwela kas mga dagkong university, oferan ka nga mahimo kang cabinet member, maayo ang imong training, maayo ang imo ang career path ni anang lugara. Ang imo laging himuon, magpatig-anod na lang yun ka sa sulog. Di ba? So, what do you think? Kaning statement din nga akong nakita mga kaigsunan is very crucial. Og adunay upat ka mga personalities despite of the thousands of young people nga mikumbabit mga kaigsunan nga dili gyud sila maanod sa sulog. They stood with their principles og ilang gibalon mga kaigsunan bisan pa hangtod sa tumoy ang ilang relihiyon o ang ilang relasyon ngadto sa Dios. Doc Ray.